ꯏꯔꯩꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯂꯤꯂꯥꯕꯇꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯪꯀꯥꯅꯤ ꯍꯣꯖꯥꯏ ꯂꯪꯀꯥꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡꯁꯤ ꯀꯨꯔꯪꯒꯅꯦꯅꯤ ꯋꯦꯁꯇꯔꯟ ꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯁꯟꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯀꯨꯔꯪꯒꯅꯦꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯠꯆꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯤꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯖꯒꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯔꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯦꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯆꯤꯡꯈꯨꯕ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯥꯄꯨꯒꯤ ꯇꯅꯤꯡ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯇꯅꯤꯡ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯕ ꯎꯠꯆꯔꯛꯀꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯤ ꯇꯥꯕꯤ mga tabayang Biasanya kita nama lo, istri sekali sih. Tara. Ay, may masanahan. Naku na, doon ay isumay hanok sila. Miyeng tabi yun o sanahan. Ay, may masanahan. Kawan na sufaw na. Kabupunda, loydang kaput ahon kakulay rumada. Napamlanggi, singi puloy kawan na sanahan. Sese, nabuhay. Mangga, tumat natay siyang na. Ay naman singa mangiya. Yang sulat ko kawimsit. Napanpunjay na pa. Kawin na sanahan. Ano din po? Sinasudjing ni mabingabatas. Pandarang gini po. Hay may masanahan. Naging kamjaw. Amat na. Tari-tarato na. Tuwati yun o sanahan. Tuyaki alam jauh dari isang kay alam jauh dari ngasi thôi bị ai này tao phải ăn đâu này vậy mong được vợ là đây thật bất chính là gì đi cái ông mà cái nào cái chính là số hai rồi ya số là vợ không tin gì không tại ngờ vợ chính là số hai rồi thôi bị ai kia là chính hai thôi lagi hôm nay và Sunida! Isunat mo ni Matsing. Malakit sa ngera ka. Aroy mo inay mga ilam ni Dera na lakon. Ay nang si hayeng si. Ni ka to rin malam na siya. Haraw, pibilat naman itay.
Adudi nagtadala pibiragtabat thoklagadi bungo. Inemto. Asyong ko bano kilala mo diskoy din. Bisno. Kay punti ba siya ko? Is, kariwano na ito. Inemto. Asyong ba? Karigumba. Kayila si. Karigumba. Yan na dapat thokta na. Lam si pibi dapat thoklagadi asyong ko. Barat kilangka o masulay. Adudi. Nadata na. Hanap kilang pamasi karigumba na si songabat. Kung magari, inaing mga si may pagpagi asao din, may siga do inihingin ko na hay. Basta bikunti do, bistu, lupi, wahela. Mapala pisas no, pindumo, ano ni sumatata, waba na. Ay na makoy bumaling pungan mangang gide, makoy bunungay niyo pungang, ano, amokso, makoy pangang so pala madwa pang bagi mahut. Lan fuklarwa aduna sumay kiga do wag reda koi bungo ninanin to na wabasi nintor hari biskoy si malay hisan aida ay is ukam sida sanin nando kung labo ko maman nan na lain hein madu sindok ya nilim to gi makam lagi ay awaw puno masi sanghage na lafu kaliwa pamni ko inim kon jagat na Langi, jagat na ngamna badagi, kendok na. Sarga lokta sungang na inim ton sa mga pupi punti ay gan. Inim ton di isa sibo, kaya maghek subigi, ay di kam di mga pupi, sikam daw ba no? Kunti na, no gay bunga, ay isa mga layisi, imo nagkambi drabral, kana rin si Judistil, Bim, Arjun, Nukul, Suwanyaba, mga layisi di bungo. Basta may kunti iwado tama na si, madutama na si Krishna na, ay inim to Nukul, Suwanyaba di inim to, madri na po maga, inim to na yuhuban na tralik, Madi wado tama na Vaishnavi kunti do, ikay na mamahay do, kuni, muklang ka, lukta na lalay. Tanjado da si Krishna na inim to, Lord Figan, minam Figan, inim to na karigumba Lord Figan ba, inim to isa mga may sigat, inim to ay ipam da Lord Figan. Asyang ko do, tapos yung mato da kangge ay da na, ay nayalak siya ba. Sili Krishna yung wado tama da Vaishnavi kunti na ay bunga, nang di jagat ko na magsimi ba ni, nang di jagat ki puno magpuri ba ni, puno makang, puno magwariwa ko nga siya na yung ton lolo. Alo, ay na nga sinang inagpundali. Hay ka doon, wariwa ko nga siya. Jagat ka na aging mapanda so ay doon ay tanong waso. Sili Krishna gi. Na hay maniton kung tiwado tabay. Niyan to, naya karago mapamamada. Siya na sati ay haidog siya roy. Libi wariwa ko. Siya ay hay. Matam, ay na ang oily ngay. Jumuti kay na oily kay. Nung ay pag ikonong sila. Ato kung laba matik magulay laba. Drubasa ko ba muniya do. Ay ginakta. Ay pag ginakta nung malay. Hay. Punta mo dyan. Ay siya. Buwan na matamukoy na. Lining mo da sa takta na. Di siya mapanfok. Ano na nangin na naga sila ay isa siya. Watage na nalako niya ay siya lang. Ay pana. Muni wado taba da hay. Muni dia ngapi. Ay di siya. Iba laje. Ano na. Muni siya ba sa ilang mga gamit na gumapam da hay yung ngapi gani. Muni na pare. Ay di yung ikaw sila. Ang buhay na na. Aprahan na ilaga. Awapon na ta. Ganiya. Ito na hay. Ganiya. Ay, siya lagi ko. Ito na magkong kanggok. Ibagkala siya.
Aina, asuk yam na matik magulay wa. Muni sige siya ba siya lang ko pangaro ya na pakat da na yo. Ano siya talaga. Muni gi mangat pai ga le pera ga muni gi ko kai gumbab ta hai. Amuk ta ngai bi gom ta hai chi chafi. Muni na iye nga gai bi ma. Pinarangam di matam o ibanang na. Ay no, ay labi kata na ngai ko na kanda din ang ipada kari pami hai. Ay no, wad ta ba di muni gi wad. To muni na kai. Ay na muni di. Asus ka no matik magulay sa muni di ba na siya paljab ko. Ay iba siya siya aprada le ka. Awa from the ta gani ay duna ngamoy na hai do na nai na sanu ay. Aduna ay na siya do lang jage ay gi siya ba na nabi gano. Chafi gen. Muni na hai. Kaya matik matungalay karbanupi masano pare nangi sasti ngagedana pare dudi nangi shabai ngagedana laire yana dana ay muni gisaba ka ubasiya yawabak ang gidi muni na he talak po kuding mag-awat pa hay day pujagi talak ang nabahaway chingway po na magsiya talak po nga ay napiba na hali pagkamalay ka na, bumamatang na pisan ba si muni na kangi hay, masi inupi masa siya, masi aray manupi masa uloy doon na, at samba uloy doon na. Kaya sa mating matong nalay kami, ano di pare, magi mating matong na ay yengagiyag na. Noong mamuni na hay, biyama, kunti, nang isya ba na ipapili, nang ipagis siya ba sang ko na tawag siya ipapili, nasi pa na nilapang na kayo ka mahay. Sensei, Nangi,